Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, bali Sibi og ni Dr. Iris kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausap pa inyo ming gipadayon sa inyong mga Pinoy-anan, kasing-kasing og huna-huna alang sa atong panahom dayong kilom-kilom. Ang atong sugilanon karong hapuna nadasig ining pipila ka mga sektor nga nipadayag og paglaom. Natingali dunay kausaban sa direksyon sa Departamento sa Agrikultura karon nga usa ka haligi sa fishing industry mo gitudlo nga Agriculture Secretary. Kay sigon kanhi Agriculture Secretary Manny Piñol wa ni sukad masukad mahitabo. Nagitudlo ang usa ka opisyal nga usa sa labing suhito sa industriya sa pangisda. Of course, si Agriculture Secretary Laurel nahimong bilyonaryo tungod sa negosyo sa isda ug nisanga siya sa uban nga mga industriya, nagpabiling kabus ang mga mangingisda. Sumahimo siyang mapasangilan nga naliguro lang og iya. Tulingon si Piñol dako kay bitaha nga nasuhito og pangisda ang nagduma karon sa Departamento sa Agrikultura. Maybe finally for a change mahatagan na og kahigayunan. Makiangayon nga kahigayunan ang mga mangingisda na mas taring sa policy making, sa paghahin og pundo, sa pagtanyag og mga suporta nga serbisyo sa atong Departamento sa Agrikultura o sa dasud ng gobyerno. Tungod ini, ang atong sugilanon karong hapon atong gitaytulan og mangingisda. Tulo ni kasugilanon sa pangisda ang akong isugilo ninyo. Una, nagkuyog ming Dr. Iris, wa pa kamatawa ni Sib. Patanon pa mi Dr. Iris bago pa mi nagpuyo diri sa Kasili sa Konsolasyon. Giimbitar mi nga mag-outing sa usa sa mga pangisdaan, dili ni pangisdaan, usa sa mga lugar diri sa Liloan, kining Papa Kits nga gipanag-iya ni anhing Atty. Democrito Mendoza karon giduma na siyang pamilya. Pero sa mapuslanon, malampuso nila nga mga negosyo. Kini mga Mendoza wa man ni manoon sa una nga mga negosyante kay labor leader man to si Atty. Kito Mendoza. Pero kining ilang Papa Kits nya na kontrobersyal ni kay ang pagtitulo ining yutaa na gipasangilan nga gipalusot sa diktadurang Marcos sa una tungod sa kasuod ni Atty. Kito Mendoza ug ni anhing Presidente Ferdinand Marcos Sr. Pero di ta magisgot sa kontrobersiya. Dito mi sa Papa Kits kay gusto nga musuway aning bag-o pa kay ning ilang nga mangisda ka kanang mamasol ka unya kun imo makuha imong imo na murang imo bayran ang isda kun imo makuha. So imo nang mada sa inyo. Kuyog mi sa mga pag-umangko ni Iris buhi pa ang iyang maguwang ni adto si Jay Hacosalem. Ya bata pa gagmay pa rin bata silang Lara Hacosalem o si Troy Hacosalem. Ang ilang duha ka anak. Of course, ang asawa ni Jay nga si Eileen Hacosalem. Nagkaroon usa sa mga haranggangis sa Bank of the Philippine Islands din sa Subo. Now, masulmi dito, daghan kay mga tao, ang ubang mga bata na nakay og kabayo, kay makasakay bang kakabayo diha sa Papa Kids. Pero, dito may mga alas 9, among plano nga, kung doon may makuha atol mga on dito sa Papa Kids, amo lang ipasugba ang murang na og isa pa ng isda diha sa Papa Kids. Atulan dito kung doon na may makuha. So si Trey, bago pa lang pagmasol ang kamamang anak lalaki ni Jay, ang pagumangko ni Iris, nakakuha na yun. Sunod si Lara nakakuha, si Jay nakakuha, si Eileen nakakuha. Kaming Iris, wag yun may kakuha. So kung ito sa Iris, buwag ka, Iris, ato speakers, cottage, Iris. Unsa may pakakuha na ikaw magbuwag ta. Kung tili magbuwan. Tingali maswerte tanduha kung dili ta magkuyog. So di baling kong pikas cottage. Kasi kung tanaw ni Iris makakuha na ba? Wa man gihapon kakuha. Pero sa Iris mura lang siya wa mapiktohoy ba? Ako mura tsukog ako na lang hinudi kakuha. Kamayan ako mamasol. Ako pa nagtudlo ni Trey ug ni Lara unsaon pagputang ang paon, unsaon pag itsa sa ngadto sa tubig karon nga nitukob dayon ang ilang mga isda. Ako wa gyud. Hangtod nag
alas 11:30 na lang sin nga tingpaniud to na ba. Wa pa man jud ni kakuha ni Iris. So kung gibalik ka sa Iris, so pa jud ka kakuha, siya wag yun. Maniud to na lang tayo. Ato lang ibitawon si Jay o ang mga bata nga o si Aileen. Maniud to na lang tayo. Kanito bag-ubang ka ng Park Mall. So, I don't know, giyon sa itong isda nila Dre o nilaram o gibilin dali sa ilang bahay ni hapit mi o niya naniud to mi sa Park Mall. Pero dito sa Park Mall, kamera gibugal-bugalan ni Jay o ni Aileen sa mga bata nga naunsa ba mo duha nga lungwa mo kuha. Di mo ka mo mangisda or ang among palusot ng Iris, swerte mami sa love. So, di malas mis pag-isda, pero swerte mi sa love. Pero, mao to, ang usa sa mga talagsaon ng mga higayon nga wa jud ko kakuha bisag unsa na ko paninguha o pangisda. Later on, dadon ko og upariha ini katong nanuroy mi sa Bohol, kanang naadi sa Bohol ni Animal Farm nga mangisda sad ka unya kun ang imo sa makuha mahimo ra nimo paliton o pahimo ni ipaluto or dadon sa inyo sa bay. Sige ko kakuha, wa na ko'y problema. Nang naasad mi maautomik Sumilon Island naman sad na sila mora og lagoon nagdaghan sad kay mga isda mamasol sa ba dito kuyog sa mga anak ni Consul Julie Aligrado Vergara daghan sad kay kukuha mag-contest pugod mi ang tanang isda nga among makuha among nganlan in alphabetical order. So ang unang isda among nganlan og letter A nga magsugod og letter A hantod nga mahuman na lang gud mo ang alphabet. Pero diha gud ihuman nimo kuha sib imo ra sa buhi anong balik ang isda dili man nimo kuhaon. So murag catch and release ang naghimo sa kasagaran sa mga tourist destinations no kanang pagtudlo bala sa mga bata ug sa mga turista unsahon sa pagpamasol mo paagi sa pagpangisda. Na samtang namasul mi diha mag-aligri kay mi makakita ako sa isa tinuod nga mga mangingisda dias kadagatan sa Uslob kay ang Sumilo na sakop man sa lungsod sa Uslob. Sus makakita in taon ko ang ilang baruto sukad pa sa yung buntag hangtod na pagkapalis tuwa pa dito. Nagbuwad sila sa init ambot pila ilang kuha. The fact nga wa pa sila mamauli dili pa paigo ang ilang kuha. So imong makumparar ba ang pagpangisda nga wa kay pressure di ka magutman kung dili ka makakuha og isda ug sa pangisda nga anha gyud nagsalig ang imo panginabuhi na mahimo magutman ang imong pamilya kung wa kay kuha na isda. I think mas grabe na nga pressure kaysa kanang lingaw-lingaw lang nga pangisda. Mo na una na kong sugilanon sa pangisda kanang lingaw-lingaw nga pangisda nga usahay ma-competitive ka kay imong mga kauban nakakuha na ikaw wa pa. Ikaduha nga sugilanon nga akong amo itanya biyo mahitungod sa pagpangisda. Ako na istorya sa pipila sa itong mga programa. Si Anhing Consul Arcadio Aligrado. Usa sabling mabulukon nga negosyante dinhi sa Subo. Sa hinong ng iyang pangidaron, ingon siya nakoy bucket list. Usa sa akong bucket list Leo pakuyugon tika. Yan di man ko kabalibad atong tagsara mo itong mga ibitar si Consul Aligrado. Siya, usa sa akong bucket list Leo, mangisda ta sa Pacific Ocean. Iko'y kalayo na, sir, siya dili. Pacific Ocean naman ng Siargao. At ito mangisda ng Siargao, kuyog ka. Sus, pulos milaki. Ipakuyog niya iyang son-in-law, si Vic Vergara, ang iyang kamangguangang apo na si Domico Ugarte. Ako mo ikatulo. Ako rin dili niya parinti. Niya, na siya amigo nga dunay bahay dito sa nindot kayong bahay, ang mga Kastilyo, doon naman na sila bahay dito sa Siargao. Wa may nagpuyo. Dito may puyo. 2 ka kwarto ang sa bahay. So, 1 ka kwarto si Sir Dodong o si Domico. Ang sa pikas kwarto si Vic o ako. Kami duha. Niya, ang among plano dito murag 1 week or 3 days. Basta hantod makakuha ko ng isda dito sa Siargao. Pero ang bucket list na ni Consul Dodong makapangisda mi og Pacific Ocean. Na makasuway mi pangisda sa Pacific Ocean. Diha mi ang iyang gi-hire, ang iyang gi-kontrata, ang usas labing maayong kay kanang Siargao na sila yung mga
contest bitaw pagkuha sa labing dagko nga mga isda. Unya kanang contest kalibutano na, moabot diha ang taga Russia, moabot diha ang taga Netherlands, moabot diha taga Estados Unidos, moabot diha taga Japan, moabot taga South Korea. Parte daghanang mga mangingisda, mga dili ni mga mangingisda nga ordinaryo mga mangingisda, kundi mga fishing enthusiasts ba nga magpahabugay sa ilang gear, kanindot sa ilang mga taga, kanindot sa ilang mga kining tugot, kining kasi tawagan nasip kanang lungs, kanang bang nylon nga makakuha og dagko nga mga isda. So mao na toy among gihimo nga ang labing maayong nga guide dito sa mga fishing enthusiasts mo gi-hire ni Consul Dodong. So nindot kayo among bangka. Dili siya luxurious pero kon ba sturdy kaayo nga makasugakod kay dagko kay mount dito sa kadagatan sa Siargao. Wa kay mi magpalayo o dool ra gid kay mi sa Daramis Daplin, dili sad kay Daplin, distansya mig jutay pero makita pa namong yuta. Pero sus, pag abot na mo dito sa dagat, wa na. Kay dito man mi sa lugar asip kanang murag taguanan sa mga bangka diha sa Siargao, murag pilar man tingali. Unya murag ana diha manago ang mga bangka kon magbagyo. Pero gawas nimo ana paska ang bawd na sa Pacific Ocean mo imong mahiaguman. Super tuya sa among bangka. Di na may makaistorya. Ako go nagdak og Kindle kay magpasabasa ko og libro samtang magpaabot og isda. Sus ang Kindle moabot man sa kong agtang. Kana man tu inana katuya kana mag di gyud mo maka-relax kana ba yung ka nga relax lang magpaabot og isda. Dili. Ang Pacific Ocean mo tino nga di kang kapahuway dito. Magsikap panggulis bangka adron posible malagpot ka. Inana ka bawd. Constant ang bawd. Why minor? So mo to experience sa fishing sa Pacific Ocean. Gani may magkaistoryahanay. Ako kay tingog si Consul Dodong Alegrado, di ko kadungog siya tingog. Labaw pa di siya kadungog sa kong tingog. Komentarista ba yung tako, pero ang akong tingog mapaong sa gahob sa bawd. Ano bang murag magtinanaway lang mi banaw sa man eh. Mauni at makaagwanta tayo ni Tibok Adlaw. So, butang na dito, tugot na isda. Tagsami. Ako, Trispikas, sa Dodong. Basta, doon na may mga giatangan ng mga isda. Pero di good kami mag-atang. Katong maayo kaya nga guide, siya rin mo butang dito niya. Kung na siya ba, masilag tanaw-tanaw ba? Yang i-check ang linya na pa ba? Wa pa ba maputol? O niya, iyaming pasaligan nga hapit na. Basta, di gini mo ba isda din, nagkakarig isda din sa Siargao. Sus, sugod mig alas 7 media pa, kahumadyo pamahaw, sakay ni may bangka. Mga alas 10, pa mo gimikuha. Tingnan sa doon sa man, pila man ka oras usually nga. Pero di, kada isaliping na sa trainer ang yan dunggan, ba sa doon para makadungog. Murag ako nadunggan, nangutan siya, pila ka oras o na makakuha. Siya, wagi siguro, sir. Naiusahin Tibok Adlaw, sir, wa sa gikuha. So, mga alas 11 pasado na, isinyar na si Dodong na, uli na ta, maniudto na ta, wa man ikuha. So, first day, pagkahapon, naghuwat mi nga, siya rin may magbuot, si Consul Dodong rin may magbuot, nga mobalik ba may og panakay ingon si Dodong ugma sa tas buntag mo relax ta kay pertimbawra. So pagkasunod adlaw mahaw na sa Bigsayo ingon si Consul Dodong kamo na lang humana man ako bucket list nakapangisda mo kamo na lang pero panikamot mo makakuha mo ha para di sa maawawan dito Subo nga wa tay kuha diri Siargao. So kami na lang tulo si Sir Vic, si Sir Domico o katong trainer Tommy. Pagka wapay alas 11 sa buntag, kakuha na ang linya ni Domico. Nakakuha na siya og barakuda nga pagtimbang namo niabot og 12 kilos. Takot-takot ang iyang barakuda. So amo dayong ang usa ka bahin among gituwa, ang usa ka bahin among gisugba, basta daghan pa kay ming dada dinhi Subo nga gihimo nilang sashimi. So mo tayo ang experience sa pangisda dito sa Siargao. Matalagsaon. Kanang moingon nga ang fishing relaxation, maybe kung maka-adjust na ka sa
ka dagko sa bawod sa Pacific Ocean. But otherwise, di ka ka-relax. Magsige ka pangupot, kaya tilig ikay malagpot. Tilig adto ka pulitos mga isda sa Pacific Ocean kung dili ka magbantay. Dili relaxing ang pagpangisda sa Pacific Ocean diyas kadagatan sa Siargao. Ang ikatulog katapos ang sugilanon mahitungod sa pangisda nga akong ikaasoy ninyo karong hapuna gikan sa akong usas paborito na kumpari nga tagulatos nga ang Father Sok Saldua. Kini si Father Sok Saldua taga South ni taga Habagatang Subo. Ya kini si Father Saldua una na ako nailhan doon na nakasulti ako ngilgi ka muwali anang paria sa panahon ni kanhi Presidente Joseph Estrada katudaghan kay mga pabadlong man ni Erap. Maapil sa wali ni Father Saldua ang mga binuang ni Erap. Kuan kay ba pidalaw ang iyang diskusyon unsay mahimos katawhan batok kurakot nga presidente na samang Erap. So kausa nakatambong ko sa misa kay magmisa man to siya sa Paradise Village. Doon diha man may mga amiga ni Iris nga amuduawon dito sa Paradise. Niya maatlan mi nga magmisa sa weekend, I think alas 4 sa hapon, alas 5 sa hapon. So patambungon na lang may misa. So dito finally nakasugat mi ni Father Saldua. Basta after adto nagsige na mi kita ni Father Saldua kay giimbitar naman sa namos Father Saldua nga mauna sa misa sa ABS-CBN. So kada buwan, once a month, doon na may santos nga misa, si Father Saldua mo yung pamisahon. So nagkasuod na lang yung Father Saldua, daghan na kay siya mga istorya namo. Usa sa mga istorya ng Father Saldua, kung pag-isawaan ninyo karong hapuna. Sa seminarista pa siya, dayon na nila nga pagkapari. Kabahin sa ilang exposure, papuyon sila o pamilya. Kanag yung ipon yung sila pamilya, ba dili lang musuroy, papuyon yung sila pila kaadlaw sa pamilya. Ya, ang ilang ipunan kabus ng mga pamilya para makitaan bagyod nila sa di pa siya mapari unsa ang mga kabus, unsay ilang panginahanglan, unsay ilang kinabuhi, unsay matabang sa simbahang Katoliko nila. Dili siya ma-assign og mangingisda sa usas mga isla sa siyudad sa Lapu-Lapu. So, unang gabi niya, hugno din siya kay ang Pinoyanan ito sa mangingisda, payag ba? Unya, klaro yung taon nga, ang best part of the house, ang best part of the home sa payag, gireserba na para niya. Maikog ba siya nga mga tagbay, klaro kayong nibalhin bitaw? Kay, gagmay kay mga kwarto, unya, ang espesyal nga kwarto gamit niya. Unya, bisa giunsa niya supak, niingon yung mangingisda, ayaw dong, anha ka dong. Kay ingon si Padre dong, na at imanon yung ka na mo din eh. So, una niya gabi ipakuyog ni sa mangingisda o pangisda. Ingon siya, unya, noy, unsang orasa man ta mauli. Siya, makakuha na ta dong. Ay pa ta manguli, mo man kinabuhis pangisda. Ang ango pauli ka wa tay kuha, unsa may kanon sa pamilya. So, kuha na sila mga alas 9 des gabi, human nilang panihapon, nagpalugag ang mangingisda og usa jud ka kaldero nga kanon. Kay siya makakuha gani mi mangilaw man dito sa laod. Ako ning patilawon ning atong umaabot nga pari. Og labas kay isda dito sa laod. So daghan kay siya plano para sa ilang kuha. So pagka alas 10 sugod na sila dito og kuan kanang pamasulman ang giwat sa nya nasa siya murag pukot ay doon sa tong pangisda pasol o pukot ang ilang gihimo. So alas 10 wala na sila, ladlad na sila sa dagat, layo na sila gikan sa upon. Ya kuan kayo kana bang hayag ba kay na may buwan sa iyong isda gamay ra ni og kuan, gamay ra ni og isda karon kay di ko noron tiempo sa isda pero sagdi lang ning kamot lang ta nga makakuha ta. So, siya ingon na mangisda. Tiwalibtan ako dong ikay kuputan ng atong kanon dong ha. Kaya mawani na. Mauro ba nito isuwa sa atong kuha? So, gitapan niya ang kaldero. Pero sige, og sulti ang mangingisda. Unsay iyang kinabuhi, unsay intay iyang mga panimpad, unsay iyang mga damgo para sa iyang mga bata, unsay damgo para sa pamilya, mga morang-arang ilang kahimtang sa iyang pangita. Hangtod, hapit namang tungang gabi, gaduka-duka na siya maanad. Ingon na dong, katog lang di dong, ukaw na tigang doon na tayo kuha. Siya di, noy, unong ko ni mo na, pang-experience man eh. Aron basan mo kasinati kung say
kinabuhi sa pangisda. So gipatabang-tabang siya dito, mo check sa net, sa pukot, mo check sa paon, sa dili gud paon sa kanang linya ba, o naa pa ba wa pa basang, wa pa masangit. Hantod alauna na las kadlawon. Wa pa magi sila kuha. Yung action na sila gutom ba kay sayo ba sila na nihapon. So ingon na si Father Sok sa mangingisda, unsang orasa gid ka ta makakuha na siya. Kaning pangisda dong dili gid ka mag demanda og oras dong. Ang dagat lagi mag-igo nimo. Ang labaw magagagahom lagi mag-igo kanus ta makakuha og isda. Wa man gi siyensya dong nga moing ko alas 8 makakuha na kag isda, alas 9 makakuha kasi kaduhan nimong isda, alas 10 makakuha kasi katulon. Wa gyud panimpad gyud ni ang pagpangisda. Pamasin na gyud ni ang pagpangisda. Of course, nami mga paagi sa pagdani ang isda, pero kutob rami sa pagsuway. Naragin na sa labaw magagagahom, hatagan ba may og isda. So diya na-realize ba, kapait na yung kinabuhi sa pangisda, no? Sa mga mangingisda. So alas 2 na sa kadlawon, wa pa maging sila kuha. So diingon na mangingisda, dong, ukba atong kanon dong, kay ato na lang ukbandaan para kakuha kitang isda dong, kilawon na to, kanon na to ng atong isuwa ng atong kanon. So iyan ang kiyok pa ng kanon, bugnaw na kayo. Bugnaw na ng kanon, edit pa man kayo pagika nila. Kaya bago pa mang lungag, bugnaw na kayo. ingon na mangingisda. Yeah. Taon-taon dong ha, ready na ka, magkinamot lang ta. Huwag matay plato, basta na isda, kilawon na, tedluan ti ka usap pagkilaw isda. Tapis pa kay isda dong lapas kayo. Sus, alas 3 alas kadlaw, huwag pa masali kuha. Ingon, hapit na ganyan nung hapit na ganyan. Paantos lang, tas ginoo nung gisuwayan lang ganyan itong pailog. Magkakuha rin itong isda. Alas 4 kadlaw, huwag pa magyan po isda. Ingon na mangingisda. Dong, kupot na ang bahaw dong. Kuha mangingisda ka. Kanang bahaw na ba nga, nagtipak na lang siya o gabahis kanon. Dako kay bugod kanon ang iyang gitipak. Siya dong, kupte na, dong paswerte. Taon-taon, kuha na ng isda. Sus, nagsugod ako ng banag-banag. Wa pa mga sila isda. Ingon na lang ko ng mga isda. O sa man dong, gigutom na ka? Nagganina rin oy. Sige dong. Kanang imong kanon dong, nindot kay tagsudan. Kung sa may tagsudan, yung matay kuha. Dong. Kanang isda dong, pila na sila kabuok ato makuha gikas dagat. Ang dagat dong may namutang isda. So ang dagat mas lami pa na sa isda. Ituslob ng imong kanon sa dagat, kan-ada yun. Tanang timpla, tanang isda, tanang labis isda, naah dagat. Lisuan siya tuslob. Kaya mga uman, tuslob ba sa bahaw sa dagat niya, gipangos na niya, gigutom naman sa mga isda. Nagmatabi sila tibok gabi. So siya, lisuan siya tuslob. Bisa kung saan ko nag-explicar sa mangingisda nga ang tanang flavor sa isda na as dagat, paratragyon mo iyang natilawan sa ilang papangisda. Ug huy-huy ang ilang abaga nga ni pauli, nagbugsay sila o nidunggo balik sa upon sa islang ilang namutangan sa gipuy-an nato mangingisda o nanghipo sa mga mangingisda siya butang. Niingon ang mangingisda nga Ginoo, salamat sa pagsuway. Salamat sa luwas namo nga paglawig. Salamat sa luwas namo nga pagkabalik. Ug salamat sa imong pagbendisyon ining umaabot nga pari na nahimong blessing sa among Pinoy-anan. So mura di siya kasabot na siya gibati sa katimo sa pagtuo sa mangingisda. Wa siya kuha nagpasalamat sa labaw magagagahom. Iyang gitan-aw ang mga blessings sa iyang pamilya. Nga wa sila mounsa sila pagpangisda, hinikalimtan nga wa in taon sila kuha. Kapait sa pagnabuhi sa mga mangingisda. So the next time, mag-island hopping mo diha, makakita mong mangingisda, palita ka ng ilang kuha, ayaw na naghangyo, pakapini pa. Kaya perting paita sa ilang pangita. So sa tulo na to, ka sugilanon sa pangisda, ang unang duha, why pressure sa gutom? Sa among Iris, na naniud to raman with Park Mall, sa diyang wagin minakuha nga isda, sa bahin sa Siargao, katong nang isda, minikonsuldo dong aligrado dito sa Siargao,
Bisag wa mi kuha nin lami kay imong paniudto na iya nagipaluto daan. Pagdunggo namo, do na namin panghapon bisag wa mi kuha sa unang adlaw. Ug sa dihang finally nakakuha mi og barakuda sa ikaduhang adlaw, labi kayo, labas kayo nga mong isda. So kana bitang way pressure sa panginabuhi. Pero imagine ang kadako sa palasunon sa mangingisda. Unsay gikaon sa ilang pamilya atong adlaw, gawa sila kuha. Pero nakakita sila paagi. Ug padayon sila nagpasalamat sa Ginoo. Ug padayon sila nangaliha. Naunta, mas buligan sila sa kapalaran, pagkasunod adlaw nakakuha na silang isda. Sigo ni Father Soxal Dua. Pero wa matay-og, wa mulunga ang pagtuo, ang kamasaligon sa mangingisda nga dili sila pasagdan sa labaw makagagahong. So ako nakitaan na sa pangisda sama sa tinud nga kinabuhi, way garantiya nga kanunay kang molampos, kanunay kang malipayon, kanunay nimo mabuntog ang mga pagsuway, kanunay nimo makabot ang imong mga pangandoy. Dili na mo tinuod nga sukdanan sa kinabuhi. Nga kanunay kang malampuson, kanunay kang magmadaugon. Para nako, sa pangisda, sama sa tinud nga kinabuhi, ang tinuod nga sukdanan, unsay imong reaksyon, unsay imong buhaton kung wa kay makuha na isda. Kung di mo makuha ang imong pangandoy, kung mapakyas ka sa imong mga tinguha. Mahugno na ba ang tibok kalibutan para nimo? Imo damang imaldisyon ang tanang naglimbot nimo kay wa ka abagi, wa ka tabangi, wa ka hatagi o makiangayon nga kahigayunan? O magpasalamat ka, nagihatagan kag laing kahigayunan, pagpangon o pagsugod, pag-usapan. Nagkasalamat sa inyong pagpaminaw sa atong sugilanon karong hapon nga atong gitaytulan og mangingisda. Uban ni Dr. Iris o ni Sibi diri sa ni tikyop na nga kilom-kilom sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpadayon na sabnamo sa inyong Pinoy-anan, kasing-kasing ug hunahuna. Ug sa inyong pagpaminaw sa atong panahong dayong kilom-kilom. Salamat, Sibi Girl, yung pagkuyo.